Itlog ni. Yawas. Ang itlog ni. Oh, itlog ni. Yes. Ginagawa mo. Abli na. Nagmukbang man ta. Ito yung nagklare. Muti-muti mo na itong... Hindi dugaan. Yung pinaguan nito. Namin gusto sa kapansa. Hindi mo ulit si Joy. Ano mo hindi pi? Bonito nila. Tambalan mong kuwaho. Ang ilang kuan. Tuma ka ng lubi ba nga kanang kuan? May tuno ako kanang turok. Lidon mo katapang hindi pi. Wah, na libuak ng dudong. Kukan. Ano kita kukan? Terus naligid ka itong ham. Dinner ko na. Ha? Dili pa kung saan naglana tikot ug di na. Ping-ping. Ha? Napa? Hanghang. Hanghang. So may lamig ko lagi. Hindi naman. Dapat si usa. Deh. Ito? Udag. Hindi mo manghang dai. Ano hanga? Ginamot hang. Bawa may panhot. Ha, lambil tong wait. Di man lambi og light klare. Wala tagi wait ni lando. Manitis mo dagko. Tabo pang. Maro Rolando kay pa ipid-ipid na naminaw na. Mo reporter na. Ang kamo isusuri nga na. Reporter na. Buwan naman ta. Ano lang ang kundot di. Nampay ni nagutman. Mura ba kahigop hindi pi? Kuya wasa pinatingog man. Wala na. Di kong higop pe oy. Mura ba ano ni Ang deep ra kuno si Jack ang deep. Di dapat. Duming na na. Ato bertik Ako kasi pagipaghead. Dito. nga do kay din mo. Hindi na. Ya, spring kaya na mabugto na ba? Spring. Mo lang sisi. Mabugto na may sapa yan. Sila na sinuyupay dome. Alang ko. Duming. Sujok ba tiyo na? Taba pang sujok. Sujok sa bawping. Tuyok na na. Tama niya. Ano sa baw ka mo na magnilawa naman na nga na hindi na maglawa. Sao na ka? Dito klare. Baligot na asin na. Ang mga lawa, labi. Dihan ko. Liham. Ano?
Yoy, kahoy man to, alo. Tadyo to kunong gamay, panakutan na pong klaro sa tadyo to. Ay dinuguan ba nila? Naku na tadyo to. Oy, Marag daw. luto ping dagan pa. Nako. Nan, lagto isin. Sipang.